XFM Express Balita. Express Balita. Dakpan ang 14 anyos nga katabang human gipatay ang mag-inahan sa Patria Subdivision, Barangay del Remedio, San Pablo City, Laguna, sulod sa ilang panimalay niadtong Mayo 24 tuig 2026. Nailang inahan nga si Christine, 32 anyos, ug 4 anyos nga anak nga si Franco, kansa gidunggab ug gipuspusan ug martilyo sulod sa ilang balay. Nasikop dayon sa follow-up operation ang minor de edad nga suspect nga si alias Daniel, human napalga na iyang dugoong t-shirt. Gawas nga katabang, siya usab ang nagbantay sa negosyong parisan ug bilyaran sa mga biktima. Ang suspect nitugan sa iyang gihimong krimen ug nibutyag nga iya kining gihimo tungod kay kanunay siyang pakaulawan sa biktima at tubangan sa daghang mga tao. Gibutyag usab sa suspect nga ang iyang target mao gayud ang live-in partner sa biktima apan wala kini sa balay dihang natabo ang insidente. Ang suspect ana karon sa kustodiya sa City Social Welfare and Development Office sa Laguna alang sa due process o kasong kriminal. Katropa, para dili ka madakpan sa mga balatian, mag-Sanson Vitamin C Pirmi alang sa lingkod sa Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Umakial Gabri, XFM News.